Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Brad ug sis na lang gud uy. May tagmahuman ning adlaw uy. Aron mawa nang akong kulpa. Ay, maapil mo sa tagka-stress nila. Hala! Nganon! Papahawaan na, Ping! Papahawaan Uy, na! oh my God! Nag-away sila sa ng milagre ko, Madam Angela? Patay! Papahawaan na, Ping! Labaya, Ping! Mupa-hawara lagi na. Chup. Una, nang nilupad. Nilupad na slayo. Ayaw mo magaway! Ayaw mo mag... Ngano ka, Lulong? Ngano ka? Aw. Wala mo mag-away? Huwag nga nung mag-away man, mi. Kwan, may buyog nga kalit lang milabok ang hila. Moto nga nakasagit siya. Nakuyawan ramang good me. Bro, dali na bro. Tiwas na tagpanghugas. Dali na. Sige. Bali, dua hilong na. Ay, inom mo na og tubig, madam. Nang luspad ka, oh. Inom mo na. Pwede juice lang. Kanang buko juice. Ingana gyud si mama, talawan kinig buyog. Maubitaw nga. Wala lay tanom nga mga buwak sa bay. Ay, nakuyawan po kong apel, padre, oy. Kay nang luspad man siyag maayo, god. Ay, pasensya na ninyo. Nakahasol na yun noon ko. Ay, way problema, madam. Anghila na lang. Ayaw na anang madam. Og, gikan karon, ami ka na ta. Uy, unsa man na inang? Bring house na, pader. Oy, murag daghan raman ni kaayo. Ay, gamay ra gani na, ma'am, oy. Ay, napamanggoy daghan, oh. Tagay sa may bring house ng ha. Ay, uy. Ikaw pa. Nag-joke na ni siya nang. Wa man good. O nga lang tayo nilong. Oy, padre, ayaw. Ayaw nag-iba ni. Naapa may daghan, uy. Naapay daghan dito sa kusina. Nag-joke pa bita ko, father. Joke ka ako joke nga dati nood ba? So, di namin magdugay nang. Musiar una ko kadali. Pwede? Ay, pwede kaayo. Dali. Kuyugan ti ka. Ay, ako na lang nang. Ako na lang nang milagring. Kay mo si Arsad ko. Okay. Dali, Inday. Ay, naara ma'am. Ikaw liuna ma'am. Okay ra kag ako'y una. Pwede raman sag ikaw. Ay, ikaw lang nang oy. Okay na, sige. Ay! Oy, sorry. Wako kumanay na aka. Inday, ato na lang kus kumbento mo siya. Ikaw na lang. Ha? Pero ma'am, Limpyo man ang mong CR. Ikay gikang migamit. Maglikay na lang kus kagaw. Ha? Salamat na lang ni mo, Inday. I Ato na kami. Salamat, Milagring. Ay, way sa payan, oy. Balik-balik ko niya din ha.
Kadawag ka ma. Balik-balik ko no. Pon. Sige, Noy Paping. Salamat ha. Sige, pader. Una lang mininyo, Inday. Sige, ma'am. Bye-bye. Kadiyot di ay una. Sa dili pa di ay ta magbuwag-buwag, may ipahibaw lang ko. Oh, Angay lang nga mahibaw ka ini, padre. Greng. Unsa na nang milagreng? Unsay. Ako lang ipahibaw ni mo, padre. Nga may relasyon kini silang duha. Greng. Sila si Lolong og Lida, padre. Uyab na sila. Opisyal na sila, padre. Lugawa ni mo ng lagring ay. Kakuyapon mo kong kalit ganina. Kung may kakuyapon man, ako na. Anong apil-apil mo ka, oy? Ang buti daw. Yeah, anong apil-apil mo kong ka-stress? Saro na lang. Kulbaan man gani ko. Papatira tayo sa kabayo. Katawa lang ka, Gina. Stilan, lingawan ako sa inyong mga dagway, pingoy. Kamong duha ni Angela, kalit lang yung kaputi inyong mga ngabil. Di man gud puti nang. Lago man gud. Itoyo to ni mo, Greng. Syempre. Uy, lami. Bad kayo ka ng lagring da. Bad kito yung mong gibuhat. Ay, joke ra bang good to. Pero dito joke para na ako, Greng. Sa tinuod lang, mura nagpadung ug buwag akong espiritus kong lawas. Bitaw nang. Ano tong usbo nang ha? Kay ikaw rin nalingaw sa imong gibuhat. Wa magutog gituyo inang milagring. Gituyo man gud. Wa manggut. Ako tong gituyo, day. Si? Sinalbahis naman itong imong gibuhat nang. Oh, Liman kang nalingaw ka samtang hapit at hakiha ang uban. Mayo ba ko na nang? oh. Ayaw na itong usbo nang ha? Nangasaba bang ka? Ang! Di mo to ni mo, ma'am. Di mo to maayo imong gibuhat. Ay, pauli na. Ugwa kay bring house, ha? Ayaw, anak nang. Nag-joke ramang good ko. Di mo ko tininood nga kasaba good. Tanalulong, uy. Tana tayo. Namilagring. Ang akong bring house nang. Pamunit ni hagbatodad as inyo. Chupe! Nang, ayaw, nang. Unsay ayaw? Kasaba ka nako, human ka mabusog, ha? Unya mangayo pa kag bring house. Nipis-nipis sa kag naong da, Lolong. Bitaw long. Ako may nauwaw ni mo, uy. Di, uy. Sabot doon daan nga mag-bring house. Ay, oo. Sawa pa ka mga saba nako. Pero wa na to'y bili atong kontrata nga bring house, oy. Unya nang. Daggan pa man tong sobrang pagkaon nang. Ipakaon ko na sa mong baboy. Maong pauli na sa inyo. Chupe! Hay. Mayo na lang gani kay gidapigan kong Kuya Piping. Naka-bring house gid ko. Ka-bring house gyud ko. Naunsa di ka kams? Ayaw na lagi ng kams-kams, uy. Gisapot to bi ako, anak. Hala. Naglagot ka? O, si tanaw ni mo. Ganun din naglagot ka, Kam. Sister. Sure ka? Wa ka kahibaw? Wata mo nangutana kung nahibaw ba ko? Oo, di ay isa. Ay, sunod na ako, ha? Uy! Nga naman to siya? Kam! Sister! Kadiyot lang! Uy!
Nganong wa naman kay tingog-tingog. Tingog diha. Ipagawas ng imong gibati diha. Ayaw pugngi.